Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Nahibulong ang amahan o ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga imahen or images sa mahal nga birhen sa kasakit kanang dunay espada nga aming tusok sa iyang dughan kay mao man na ang gipanagna ni Simeon nga propeta nga mutusok ang kasakit sa kasing-kasing ni Maria murag espada niya. Ang atong simbahan doon ay gi-identify nga pito ka kasakit ni Maria. Nahibaw ba mo kaning pito ka kasakit? Wasad. Ang sa ito mahibaw ta nga sige man taglikay sa kasakit. Hindi kita kahibaw. So doon na kuno'y pito ka kasakit si Maria nga murabag samari sa mga grabe niya nga kasakit. Ang una, ang kadtong kaning gisulti ni Simeon pag presentar dito sa templo nga giingna ni Simeon kining bataa supako ni tanan mga tao. Sakit baya nang magkugos kas imong bata unya ingno nakadaan nga kaning bataa supakonon gini. Ana perti maganing pangga ni mga inahan dinis mga bata isayaw-sayaw gina nila kay di sila gustong muhilak pero kanang sultihan ka nga kining bataa bitayono ni sa cross supako ni sakit sa doy niya. Ang ikaduha kuno kadtong gipangita ni Herodes ang bata kay patyon motong nanagan sila ngadto sa Ehipto tungang gabi ning bakwit sila. Sakit-sakit kinang maghunahuna kang ang imong bata wala pa kaabot og 2 ka tuig na anay nangita nga mga hari mga sundao aron putlan siliog. Unsa kay imong batio no isip ginikanan nga ang imong anak gipangita sa mga leader mga hari kay patyon. Sakit kay na cute kay nagnaong ang bata nya putlan las liog, di ba? Ni katulo ko no kadtong nawa si Jesus tulo ka adlaw nilang pangita na nagtuo na gis Maria atong si Jose ani kani patay na gitong bata kay patyonon ko to na sakit sa nang mawag-an tag anak. Pero ang kaning ikaupat ngadto ikapito mo ay grabe. Kaya ang ikaupat ko no, mao ang katubang nag-istorya sila katong pagkadagma ni Jesus dito sa cross nga niduol si Maria. Kuano sakit kay na magtanaw kasi imong anak nga naglisod naglakaw niya gidakdakan pag cross patid-patiran pag mga sundao. Ganahan mo ana? Bisan patingaling buangon ang imong anak. Niya kulatahos yung silingan, niya bisag nagkakamang-kamang na patid-patiran pag yun. Butlang pero giduol ni Maria dili aron masuko iyang giduol si Jesus aron dasigon
sa pagpadayon. Nya dayon ang ikalima kadto nagyong nagtan-aw si Maria nga nagbitay ang iyang anak sa cross, nya nagbarog siya diri sa tiilan kana nag-anam na ginagkagrabe, no? Saman ganahan mo ana imong bana kamo mga asawa, imong bana bitayon sa cross, okay ra? Usahay mo ingon ka okay ra gyud ko padir, bisag karon dayon. Ana ka. Pero anak murag maglisod jud ka, isip inahan. Isip inahan bisag unsa ka salbahe sa imong anak. Nang ang katapusan kuno mahigugmas anak, mao gyud ang inahan. Normally ba? Normally. Ang amahan usahay ingon ay papatay na buang nako. Pero ang inahan mosikreto ginag-amam sa anak. Ana, no? Nya ang ikaunom kadtog yung pagkuha ni Hesus gikan sa cross niya, gisapnay ni Maria nga patay na. Nga bang musapnay ka sa imong anak nga wa nay kinabuhi perting sakita na, no? Ako man sa ko'y anak, di man sa ko mama, pero kamong mga mama imagine ko, no, labi na gyud ko ng imong anak perting buutana niya namatay. Kasagaras mga ginikanan mo ingon ako'y una dong, ako'y una day, nganong may una manong kag kamatay. Ana. Niya ang katapusan ko nung kasakit ni Maria kadtong paglubong ni Hesus kanang isod na ngadto sa lubnganan, bisan gani dinhi sa ato kanang naay mamatay dinhi simbahan ay kanang inigdayon gyud nga bendisyons pare kay human hapit ang misa anha gyud hinilakay baayo. Naagi uban muragog makuyapan punan pag ginaigabot ngadto sa sementeryo. Kadaghan naman jud ko naka-blessing og lubong. Sos inigdayon ng lunod na agi magsigig hilak agas kong sipon laway abot nga rin siging hilak. Ako kaayog yung isod og apil nga tulubnganan. Unsa jud kani mo mukuyog magyud kani siya nga nalubnganan. Pero tungod lagi nas kasakit lagi. Sakit ba? Kanang iniglunod na nga tos lubnganan. Pero kining tanan gidawat ni Maria nga dunay gugma, pagtuo o pagpaubos. Mo nang nadawat kini niya tanan tungod kay doon naman siya pagtuo nga ang Dios mubanhaw sa iyang anak. Doon na sad siya gugma sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Og labaw sa tanan doon na siya'y paglaom nga magtipon ra sila balik didto sa langit og pagka mapaubsanon nga mudawat niini. Mao na kita wa gid unta tay gitawag og kanabitang magdepresyon or ma-stress aning mga kasakit kun mosunod lang ta ni Maria. Gilingay mong tupad ing nawa karon ma-stress ing na siya na wa ka bugati, wa ka mag kanabitang kanang ma-stress ka ba nga mura kag magsigana ba mao palay pag mata ini kabuntag ana na bugat man na kana bang inigmata nimo na anang mga utang makit-an na nimo ang mga bayronon ana mga baon sa imong mga anak nya wa na kay hapit makuot magsigig imong anak na naara ba may bayranan kay sugod sa klase pati mo nang daghanag bayronon ma papaliton ra ba mi ani na nasang listahan sa mga bayronon mga palitonon sos may ano di ba mao na usay mo sangko sad mo nga rispare inig-ingon pader na daghang nangita nimo mo ana sang pare nanong iapil-apil man ta ni mga buhata o mangita magbuhat og anak karon lang pag na kong so dire diha nay nanuktok pag-abli estudyante akong baon yati ra mura sa nunig anak na kusgawas mas stress ta pero ayaw ka stress ang gigamit ni Maria matod pa diri sa atong kaniganing salmo atong tubag sa salmo sa to luwasa o Ginoo luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma
Hibaw Diyos Maria nga gihigugma siya sa Dios. Kahibaw kay si Maria nga ang Dios di gyud mobiya niya. Og misalig Diyos Maria og mituo nga ang tanan nga mga butang nga maayo ihatag Diyos Ginoo sa nahigugma ngadto kaniya. Monas Maria sige lang gyud siya padayon. Mao ni ang atong untang buhaton. Diri sa atong unang pagbasa gidescribe si Jesus. Giunsa ni Jesus pagdawat ang iyang kasakit o kamatayon. Kining kinaiya ni Jesus maupod ni ang kinaiya ni Maria. Sa akong hunahuna o gidungan patog lansang si Maria o si Jesus sa cross, dili sadto si Maria mulahi ni Jesus. Unsa may kinaiya ni Jesus dito sa cross. Matod pa diri pagdayon kunong lansang niya sa cross, nangiliupo si Jesus ngadto sa iyang amahan uban sa makusog nga pagtuaw, kay nasayod siya nga dunay gahom ang iyang amahan sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon. Mo nay first. Kamo nituo mo nga maluwas ta gikan sa kamatayon pinaagi sa Dios. Tuo mo dili. Di mo mo ratol, iniglinog, di mo managan, inikasunog, di mo managan, sagit-sagit. Ratol. O dituo ka, nga ang Ginoo makaluwas ni mo gikas kamatayon, mo na, si Jesus, igo rang nituaw, amahan ko, kun mahimo, kuhaa kining kupa, gikan kanako. Pero matod pa dire, tungod kay mapaubsanon o buutan man siya, gidungog sa Dios ang iyang ampo. Pero giunsa man pagdungog, gipadayon sa amahan ang pagantos, kasakit o kamatayon. Pero unsa may gihatag sa amahan, ang kalig-on sa pagdawat sa pagantos. Kadto diin kamatayon nga gituaw ni Hesus nga amahan ko, luwasa ko ni ining maong kamatayon. Dili dito kamatayon sa lawas. Ang gituaw ni Hesus nga dili unta ko, ang ako untang kalig-on nga mudawat sa pagantos o sa kamatayon, dili unta mamatay. Kanabang magpabilin siyang buhi lig-on nga mo dawat sa kamatayon og sa pagantos og sa kamatayon. Kay kung mamatay na ning atong kalig-on mga igsuon, mo reklamo na tas pagantos og sa kamatayon, makasa dayon ta. Og kanang sala mao na siya tinuod nga kamatayon. Kuha mo? Sugod karon mga asawa nga nag-antos sa bana, ang iampo ayaw ing nga Ginoo, wag ta nga intaw ni akong pagantos, mabag-o unta ning batasan sa akong bana. Ayaw na ing na hinoon Ginoo, dili unta mamatay ang akong gugma ngadto sa akong bana nga mipaantos kanako. Nindot na. Gilingi ay mong tupad na ganahan ka ng klasihas pagantos, pagampo. Bitaw. Kanang imong anak misuyop, imong anak nihimog krimen, uwaw kayo. Ay pagsigampo, Ginoo, mabag-o unta ning akong anak, muhunong na unta ni siyang bisyo. Ayaw. Ang iampo, Ginoo, dili unta mawagtang ang akong gugma o pag-alagad, pagdawat sa akong anak, bisan pag iya nang gibuhat ang tanan nga mga kaulawan, tanan nga mga bisyo ni ining kalibutana, dili unta kumuundang sa paghigugma niya. Di jud ka kapamalikas, dili jud ka magsigigyaw-yaw. Tawan, okay mo na. Ako bitaw, kanang joter ang halin sa tong slat, ang ako yung iampo, Ginoo, dili unta kumuundang o ma-discourage
sa pagsigig padayon og baligya sa mga slots. Sustainer gid pila na gud ron ka tuig nga sikog baligya og slot. No. Pila na? Tulo na ka tuig. Sige kog baligya og slot. Baga na kay kog naong sige pamaligya. Usahay baya, sakit-sakit baya ka na maghuna-huna atang mahurot unta niya di ay. Pero sige lang. Tanawa unsa may atong nahitabo karon. Ang atong slots niabot ng atong halin og sa Holy Pads nga slots katong para sa National Retreat for Priests karong tuiga. Ang Holy Pads nato niabot na ang halin og 24,098 ka slots. Pakpak. Sige magining us-us. 75,902 pa ang available. Noon og inyo gining palitan og tagsa ka slot lang kada adlaw bisag kada semana kitang tanan nga mga nahigugma sa Ginoo, kamong tanan nga musimba sa akong misa online or territorial parishioners og mamalit lang yung tagsa ka slot kada semana 100 raman gini, wag tang gining atong kasakit, no? Muna iampo sa na ninyo sa Ginoo, kamo bitang makabati, inig-ingon ako nga palit mog slot, unya murag ang imong kabalaka mo patigbabaw, mo ka, uy, di sa ko mo palit, uy, kay unahon sa ninakong akong mga bayronon, unahon sa ninako ang akong mga kaniganing panginahanglan. Hinaot unta, makaton sad mo sa pag-ingon, amahan, liguna ang akong pagkamanggihatagon nga bisag wa na ko'y gikaon mupalit lang yapon kog slot. Ana no? Haluya kay mo mga naong. Di mo ganahan ang pag-ampua. Kanindot ana. Ginoo mupalit unta kog slot bisag wa na ko'y ikapabaon sa akong mga anak. Yang inyo sa mga anak matakdan sad mura bag si Maria nanakod na tong Hesus, si Hesus nanakod ni Maria. Ingon sad ang inyo mga anak. Ginoo malipay unta ko nga wa ko tagaig baon sa akong ginikanan kay gipalit og slot, maglakaw lang ko sa akong padong adto sa eskwelahan og inig uli. Di ba? Kanindot ana kat o naglakaw nyo mga anak kaysa magsigig sakay ana mga motor, sakay gid anang sana kanang balhabal ba o kanang sana mo sa tricycle o man tricycle nato diri do. Inana mo antos ba og lakaw. Malipay ko ani mga bata dinhi ako makitaan mga estudyante kusog e mulakaw ini pamuhi ba makitaan ako to ana dito sa unahan galakaw kusog e lakaw ba nako kani po pariha gid nako sa una ni pamuhi hinay pa tumulakaw diha sa duol sa eskwelahan kay lain man tan-awon paspas lakaw igabot sa unahan wa na kayo nakakita bulhot tayong lakaw kay layo pa kay lakaw nun mga 3 pa ka kilometro baboy gogyog lakaw ana kusuga lagi kadagong gikan sa CIT dito sa may tabuan ako ginang nasukod iniglakaw padong adto Guadalupe 40 minutos to anak ko dito sa amo niya kon maghinay-hinay kog lakaw moabot og 50 minutos ana pero kusgog lakaw ana to na dito usahay pa gyud wa nagibawon para ugma lahos pa gyud lakaw ngadto sa Kahugan 6 kilometers abot ko dito ngit-ngit na mga alas 7 na sa gabi tagaan sa dayon kong mama atong iyang kuhaon nga sinsiyo gikan atong iyang panyo nga gibugkos ba gibutang atong basket nga 40 sa gyung donotona plastic nga basket gisabong sa sagbayan kuha din ini kakaadlawon kay kalas 4 kaadlawon mata naman sa ko kay mulusad na sad tagaan dayon kog mga usahay 5 pesos usahay labing dako 10 pesos ngako sa taong mga iyaan kadto si sunod ni mama manding sina dalaga man sa to nga gulang igagi nako sa ila kay agianan man akong ilang balay unahag jotay sa amo maglingkod sa pantawan igagi kuari idugang rediha punan sa kunya usahay 7 pesos usahay 8 pesos alipay na kay kuana dagan din nga rin padong siyudad
Basa ko kay ko inig abot nga rin sandayong nang kanang 6 ka kilometro ang 3 ka kilometro suot-suot anang naang kaning kuan kakugnan nya ikabuntag yamog bagay na yamog kayo hilamos pa ko sa mga bahay kaka o kanang mga kaya ako pa may nag-unag lakaw pertig yung yamoga basa yung kayo nasuna pero karon human atong maong mga pag-antos karon tawa na di na mapiksag yamog di ba rasa na siya sige lang kita pailom padayon kay ang kasakit maunay mo hatag og tinuod nga kalipay ang atong kamatayon uban sa Ginoo og pagsunod sa Ginoo mao sad nay maghatag nato og tinuod nga kinabuhi manindog ta.